Si Ashley, padulong diri, pastang sukuha si mo ha. Pantay ka to siguro ni utang ako sa iya ha. Basta pagbantay, ato na ko. Grace! Grace! Unsa man? Napa kay plano? Wala lang sa ni si Ashley oy. Grace! Unsa man? Napa kay plano mo bayad si mong utang? Hingan magod ko ka moadto ko sa inyo ha. Isulong naman hinuon ka dire. Hindi ka ton. Wa kay plano. Kano sa pakaka mo bayad? Hingnan kang katapusan kay katapusan pa akong bubuhay. Oh, nana po ng bubuhay. Abot sa panahon, lahi na po'y padulungan na. Saad bi ako na sa imuha no nga ibayad jud ko na sa imuha. Isaad bitaw. Abot sa panahon, lahi na po'y bayaran. Mingon na po giuna na ko to si Kuan, pero abot ra bas panahon sa akong tindahan ka mangutang, sa umong tindahan ka mamalit. Ala ka naman nag-asa ko nga ikaw may naitindahan. Mao lagi. Sa ko kang tindahan mangutang. Pero sa laing tindahan po ka mamalit. Sa inyo abi anta ko mamalit nya o may tao mo sa lain ko makapalit. Tunungon man po nimo mamalit diha nga wala mi. Nya ako pa nang sala nga customer naman ko. Customer is always right baya. Magpaabot ko. Hanto doon yung hapon. Ugma-ugmaan pa ganita. Barangay ta mag-abot. Kung makakita ko kwartaw nya bayad lagi ko. Grace, ang amutan ni mo ba sa kalibo kay ipamalingki? Unya na ba yung outing? Kay kari lang. Not good. Kaon sa nako. Kaon sa nako. Tara.